Maigsoon sa kini ka-importante kaayo nga pagsaulog nato karon. Kay karon gisaulog nato ang Domingo sa Pentecostes. Diin mga igsoon ato ang gihandog o ato ang gisinati usab ang paghatag sa Ginoo sa Malahang Espiritu Santo alang kanato isip iyang simbahan. Ug mao sa kini ang sungdanan mga igsoon sa atong misyon isip usa ka simbahan sa pagpalapnag sa gugma sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Maigsoon sa kini ka importante nga pagsaulog usab sa mga Hudyo kining Pentecostes tungod kay ginahandom po nila sa iniining mong pagsaulog sa Pentecostes ang pagdawat ni Moises sa balaan nga balaod sa Ginoo, 10 Commandments. 50 ka adlaw human sila malinggawas sa Ehipto. Human sila malinggawas sa pagkagapos sa dason nga Ehipto. 50 days after ato, ginadawat nila ang kasabutan uban sa Ginoo. O mga igsoon, 50 ka adlaw sa human nga malinggawas kita sa kamatayon, human mabuntog ni Kristo ang kamatayon, ug human iya ablihan ang langit alang kanato. Gisaulog nato karon ang Pentecostes diin ang Espiritu Santo ni kunsad sa mga apostoles usab kanato. Aron kita makapadayon sa pagpalapnag sa gugma sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Gugma nga maghatag og kahayag sa kangitngit ng kalibutana. Gugma nga maghatag og kainit ning kalibutan nga nagkabugnaw na. Mga igsoon, sa ato pa tungod kay birthday sa tuwa simbahan karon, kitang tanan ipahinungtungan nga kabahin kita niining mo ang simbahan. Ug tungod kay kabahin mata niining mo ang simbahan, kabahin usab kita sa misyon niining. Ug kining misyon nga ato ang pagabuhaton mga igsoon ug ato ang pagapadayonon buwang misyon sa gugma. Love sends us into mission. Gugma nagpadala ka nato ngadto sa usa ka misyon. Tinuod, because love always moves us. Love always moves us to always act not only for our own good, but for the good of the other. Muna kanunay ang misyon sa gugma. It always brings us outside of us. Ang gugma nagatawag ka na to, mumugawas kita. Ngamuduol kita ngadto sa uban, aron ipadayag ang ato ang gugma. Pinaagi sa tuang mga alagaron nga buhat, pinaagi sa tuang mga pulo nga makadasig sa ngadto sa uban. Mo kana kanunay ang misyon sa gugma. Ug tungod sa mga gipasinati ni Kristo kanato mga igsoon, sukad niadto Holy Week, no? Diin ang dakong gugma niya iyang ipadayag kanato, pinaagi siya ang pasakit, kamatayon, makabanhaw. Kumaniana mga igsoon sa Easter season, no? Ato ang nasinati nga si Kristo kanunay uban gyapon kanato, no? Pinaagi sa pagpakita niya sa mga apostoles siya mga tinun-an sa pipila ka beses. Ug pagbili niya sa Espiritu Santo aron nga uban kanato ang Parakletos. Tungniang Domingo mo kini ako ang iba. Ako ang nagumili gihapon niining orasan nga Domingo. Og niingon ko nga ang Parakletos ang original meaning ni para means to be with us. Kletos to be along, para means po. Kletos means to be alongside us. The Holy Spirit is called to be alongside us. Nga muduyog kanunay kanato, nga muhatag kanato siya mga gasa. Muna nga mga igsoon, kanunay pangayoon nato gasa sa Espiritu Santo. Kay mo kini ang mutabang kanato sa pagpadayon sa misyon. Sa itong Ebanghelyo karon nindot kaayaw na itago. Tungod kay kuan yung nadunggan, no? Nagtigom ang mga dunan sulod sa lawa o gitrangkahan nila ang putahan kinahadlok man sila.
Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila umingon, maalim niyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Maigsoon, sa Ash Wednesday, no? Ang ato ang ebanghelyo, may pahinumdum ka nato ang musulod kita sa tuang kwarto. Dito nato kitaon ang Diyos sa Lenten season. Dito nato sa sination. O karon mga isa ng mga apostoles na ano sa usa ka lawak, sa usa ka kwarto. Pero trinangkahan tungod silang kahadlok. Pero nakikita na usab ang Diyos niining moong lawaka ang gitrangkahan. Ug gihatag sa Dios kanila ang iyang kalinaw ug ang balaang Espiritu Santo. Mga igsuon, sa tuang lawak, sa tuang kasing-kasing karon, padayonon ta ang atuang Ginoong Hesus. Ug tugutan ta nga ang iyang kalinaw mo'y maghari sa atuang kasing-kasing. Sa ato pa, huangan ta ang atong mga kasing-kasing sa mga babag nga ang gugma sa Diyos may maghari niini. Kung sa kini nga mga babag, mga kasuko, kasina, pagdumot, may suon pununta nga ang kasing-kasing sa gugma sa Diyos. O kining mo ang gugma sa Diyos, tugutin nga mo'y maghari. O ang naghilabing gugma sa Diyos, mo'y magdala ka nato sa usa ka misyon. Sa pagigugma, dili lamang sa itong kagalingon, kundi sa itong isig katao. Nindot ka ni mensahe sa Pentecostes karon ng mga igsoon, na binasa karon nga nagahinay-hinay na kita og balik sa normal nga kinabuhi. Mao kani ang ato ang ginaampo. Katong grabe pa kaayo ang lockdowns, hindi pa kayo nakagawas sa tuang tagpanimalay. Mao kani ato ang ginaampo, mga hinahinay kita magbalik sa normal. Mga igsoon, sa atong pagbalik sa ato ang normal nga kinabuhi. Unta dili nato malimtan ang ato ang misyon at tuwang pagpadayonon. Ug mao kana ang pagpalapnag sa gugma sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Ug magsugod kana sa atong kaugalingon. Magsugod kana karon sulod sa ato ang kasing-kasing. Ug ipakaylap nato kini una sa mga tao nga gihatag sa Dios kanato nga ato ang higugmaon. Ang ato ang pamilya, ang ato ang mga hinigugma, ato ang mga higala, ang mga tao nga naa sa palibot kanato. Ug sa hinay-hinay mga igsuon, sa ginagmay-gagmay nga paagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa pag-alaga ug paghigugma sa atong sikata. Hinahinay mapalapnag nato ug matuman nato ang kabubuton sa Dios. Kung matuman nato ang kabubuton sa Dios mga igsuon, hinahinay nga matuman ang ato ang ginaampo sa matag-ampo nato sa amahan namo. Sa atong ginaampo, amahan namo na sa mga langit, pagdaygon na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, ginisayuta, paingon sa langit. Sa hinay-hinay mga igsuon, ang ato ang pag-ampo sa amahan namo matuman. Pinaagi usab sa tuang pagkamatinumanon sa tuang misyon, isip usa ka simbahan. Maigsuon mapunuunta sa kalipay ug paghigugma nga tuang kasing-kasing. Ug mao kani ang atong mapadayag sa atong isig katao. Labi na nga nag-recover kita sa mga krisis nga tuang naagian. Ug daghan pa kitag kalisod nga maagian mga igsuon. Pero unta ang gugma sa Dios mo imong pabilin sa matag usa ka nato. May God's love empower each and every one of us. Kung diha sa mapapsanan na kasing-kasing, mahitabo lamang kini mga igsuon, pinaagi si Garsa sa Espiritu Santo, ug ginumbanan sa tuang mga pagpanikap. Sa itong pagpadayon nito sa misa, unta ka natong pangayoon mga igsuon, ug dili nato kalimtan ng ampo ang ato ang mga igsuonan nga nagluya, nga nagmasakiton, ang mga nagmahuyang sa pagtuo. Unta, gasa sa Espiritu Santo mukunsad kanila, mo'y mag-ayo kanila, both physically
both spiritually and emotionally. Maigsuon, iako usab nato ang matag usa kanato nga pinaagi sa pangatag adlaw nga pagpaningkamot, mamahimo kitang angayan at tawgon nga iya sa Dios nga muambit sa iyang paligid.